Tampot among amahan nga langit nun, Dios nga makagagahom sa tanan. Ikaw ang labaw sa tanan, Father God. Ikaw ang hari sa tanang hari. Ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo, Father God. Lord, salamat kaayo. Salamat, Lord, nining kabuntaga, Father God, nga imo kaming gihatagan og tsansa nga makinabuhi, Lord God, nining kalibutan na, O Dios. Lord, salamat kay Ginoo, kay dili kini kabayran, Lord God, o kwarta, Ginoong Dios. Dili kini kabayran bisag dako nga salapi, Ginoo, nga imong gihatag nga panalangin sa amoa, Father God. Lord, among giampo nga ikaw mahimaya, Lord God, nining kabuntaga, O Dios. Lord, salamat sa imong mga katawhan nga naa na dinhi karon, Father God. Salamat, Lord, kay ilang mga kasing-kasing imo nang giandam sa ngalan ni Jesus. Lord, ug sa mga nagpadulong pa, Ginoong Dios, salamat kay ikaw maguban kanila padulong sa imong panimalay, O Dios. Lord, we glorify your name. We praise you, Lord. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. May buntag, Bisigon! Good morning! Hallelujah! Andam na ba ta musaya, mudaig sa atong buhi nga Ginoo? Amen! Thank you, Lord! Hallelujah! Yes, Lord! Duha-duha ang tanak may ginhawa, magadahi kaniya, maugin niyang tinuod na pagsimba. Sige, sayawan ta siya, ilukso-lukso ang imong mga diye. Ipakpak ang imong mga kamot, ug isige ang ngalan sa Ginoo. Mahanaman ang kalibutan, langit ug kadagatan, ang atong mga pagkain, wala kayo'y katapusan. Mahanaman ang kalibutan, langit ug kadagatan, ang atong mga pagdaig, wala kayo'y katapusan. Sige, sayawan ka siya, ilukso-lukso ang imong mga tiyan. Ipakpak ang imong mga kamot, ug isige ang ngalan sa Ginoo. Sige, sayawan ta siya, ilukso-lukso ang imong mga tiyan. Ipakpak! Ipakpak ang imong mga kamot, ug isige ang ngalan sa Ginoo. Yes, Lord! Amo mo isingit, amo kasayawan, Lord God, amo sa imong kamaayo ka na mo, Diyos. Hallelujah! Sayawan ta siya, ilukso-lukso ang imong mga tiyan. Ipakpak ang imong mga kamot, ug isige ang ngalan sa Ginoo. Sige, sayawan ta siya, ilukso-lukso ang imong mga tiyan. Ipakpak ang imong mga kamot, ug isige ang ngalan
sa Ginoo. Ug isingge ang ngalan sa Ginoo. Ug isingge ang ngalan sa Ginoo. Sige. Adlaw-adlaw patang malipayon diha sa atong buhay nga Ginoo. Amen. Thank you, Lord. Adlaw-adlaw malipayon, adlaw-adlaw nga handumon, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw nga kauban, adlaw-adlaw di pasagdan, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw o Diyos. Bisagun sa mga panahon, bisagun sa mga higayon, bisagun sa mga sitwasyon, ikaw lang ako, ikaw ay lain pa. Adlaw-adlaw malipayon, adlaw-adlaw nga handumon, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw nga kauban, adlaw-adlaw di pasagdan, adlaw-adlaw o Diyos, adlaw-adlaw o Diyos. Bisagun sa mga panahon, bisagun sa mga higayon, bisagun sa mga sitwasyon, ikaw lang ako, ikaw ay lain pa. Wala kay susama, lalala kay susama. Lakay susama, lalakay susama, Wala kay susama, lalala kay susama. lakay susama, lalakay susama, Wala kay susama, lalala kay susama. lakay susama, lalakay susama, Wala kay susama, lalala kay susama. lakay susama, lalakay susama, Wala kay susama, lalala kay susama. lakay susama, lalakay susama, Wala kay susama, lalala kay susama. lakay susama, lalakay Bisagun sa mga panahon, bisagun sa mga higayon, bisagun sa mga sitwasyon, ikaw lang ako, bisagun sa mga panahon, bisagun sa mga higayon, bisagun sa mga sitwasyon, ikaw lang ako, ikaw ay lain pa. Ikaw ay lain pa. Yes, Lord!
Sa imong gugma, akong bayawon ka. Nagilaang imong presensya, ulong sutungod na tabaw sa nagilaang imong presensya, unay tungod na wasun na nagilaang, nagilaang, nagilaang. Giniyang adlaw Ulam, ang masinati kapag-usap. Kini ang taknang pangandon, ikaw ang matubo. walay Para, walay kapupara, walay kapupara. Sa imong gugma, akong bayawon ka. Na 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 na, imong presensya, ulog sutungod na tabaw sa nagilaan. Imong presensya, unahin tungod gawas na nagilaan. Imong presensya, ulog sutungod na tabaw. Presensya, unahin tungod gawas na nagilaang, nagilaang. Walay katumbas, walay kakumpara, walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawon ka. Walay kakumpara. Yes, Lord, walay kakumpara kanimo, Walay Dios. kakumpara. Ikaw ang hari sa tanang hari, Ginoo. Hallelujah. Sa imong gugma, akong bayawon ka. Walay kakumpara. Walay kakumpara. Walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawon ka. Na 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 na, na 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 nagilaang imong presensya, ulong sutungod na tabaw sa nagilaan. imong presensya, dahil tungod gawas mo na nagilaan. Imong presensya, ulog sutungod na tabaw sa nagilaan. Imong presensya, dahil tungod gawas mo na nagilaan. Amen. Nagilaan magsuon ang presensya sa atong Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Parahin kita sa atong pagdayig, pagkanta sa atong buhay nga Diyos. Atong surrender atong kabalingong may suon. Atong ihatag atong tibuok kinabuhi. Kay siya lamang ang angayan mo dawat sa atong mga pagdayig o pagsimba. Amen. Hallelujah. Abba Father, thank you Jesus. Sa tanan imong gibuhat sa mong kinabuhi, Amahan. Nalay ko ng imong ngalan sa way katapusan. Hallelujah. Salamat sa Lord sa imong mga pulong, Lord God. Sa imong mga saad, Lord God, sa imong mga katawhan, Lord Father. Hallelujah. Nalay ko ng imong ngalan, Lord Jesus. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa matagos ang amon mo.
Yes, Lord. Father God, ikaw lamang Ginong Dios ang among gitinguha Ginong matag adlaw. Lord, wala kami laing gihandom, Lord God, kundi ang imong presensya lamang, O Dios. Lord, nasayod kami nga naa kanimo ang tanan kalipay, Lord God, nga among gipangita matag adlaw, O Dios. Lord, salamat, Lord God, sa imong kamaayo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad, O Ginong Dios. Ikaw ang Dios kaniadto karon ug sa umaabot, Father God. Hallelujah. Padayon ta magampo mga igsoon. Una na itong iampo ang nasod sa Israel, atong nasod sa Pilipinas, ug ikatulo ang atong simbahan. Dili ta muundang sa pagampo sa atong buhi nga Ginoo kay nasayod ta, kay atong kaaway pod nilihok pod matag adlaw. Magdungan ta og ampo, atong ibuka ang atong mga baba. No, walay baba nga dili mulitok. Moampo sa atong buhi nga Ginoo. Amen. Magampo ta. Among amahan nga langit nun, Dios nga makagagahom sa tanan, mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Father God, ikaw ang makagagahom sa tanan, walay makatupong kanimo, O Dios. Lord, salamat, Lord God, nining taknaa. Kami makaampo kanimo, Lord God, sa nasod nga imong pinili, O Dios. Lord, salamat kay Ginong Dios, kay ikaw nagpabilin sa nasod nga imong pinili, Lord God, ang nasod sa Israel, Father God. Lord, salamat kay Ginong Dios, nga kanunay ka nagaprotektar kanila, Father God. Kanunay ka nagauban kanila, O Dios. Lord, among giampo, Father God, nga wala na imo atake, Lord God, sa nasod nga imong pinili, O Dios. Lord, amo pong giampo, Father God, ang imong katawhan, Ginoo, sa nasod nga imong pinili, O Ginong Dios. Lord, among giampo, Lord God, nga sila mudangup diha kanimo, Ginong Dios. Lord, daghan na nga panahon, Father God, nga sila nagmasupilon diha kanimo, Ginoo. Apan Lord, imong gipakita, Ginong Dios. Imong gipakita, Lord God. Ako kinsa man ang nagmasupilon, Father God, ana ay katalagman nga maabot sa ilaha, Father God. Lord, among giampo karong taknaa, Father God, na ang imong mga katawhan sa nasod nga imong pinili, O Dios, sila maghinulsol diha kanimo, Ginoo. Sila mobalik, Lord God, sa imong tiilan, O Ginoong Dios. Lord, pasaylua sila sa tanan nilang mga kalapasan, O Ginoong Dios. Ablihan ilang mga mata, O Ginoong Dios. Ablihan ilang mga kasing-kasing, O Ginoo. Makita nila, Lord God, nga ikaw lamang, O Dios, ang ilang gikinahanglan matag adlaw, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, Father God. Lord, amo pong giduo sa pagampo, Lord, ang nasod nga imong pinili, O Ginong Dios. Ang nasod nga diin anaa kami karon, Lord God, ang nasod sa Pilipinas, Ginoo. Lord, ikaw nakakita, Lord God, sa mga nahitabo, Lord God, niining nasura, Father God. Lord, adunay daghan, Ginong Dios, nga problema, Father God, na nagaatubang, Ginoo, sa karon nga panahon na, Father God. Lord, amo kang gisaligan, O Dios, nga ikaw mulihok, Lord God, sa among nasod, Ginoo, ang nasod sa Pilipinas, Lord God. Lord, salamat kay Father God, nga makita na mo, Lord God, sa katapusan, O Dios, nga ang tanang katauhan, Lord God, sa nasod sa Pilipinas, O Ginoong Dios, kami adunay kahadlok o pagtaho diha kanimo, Ginoo. Lord, salamat, Lord God, nga adunay kausaban, Lord God, sa amo ang nasod, Lord God, sa ngalan ni Jesus, Father God. Lord, salamat, Ginoo, nga ang tanan, Lord God, nga nagpuyo niining nasura, Father God. Lord, kaming tanan, Ginoo, magmasinugtanon, matinumanon diha kanimo, Dios, sa ngalan ni Jesus, Father God. And Lord, lastly, Lord, among giampo ang simbahan na imuhang gipili, Ginong Dios, ang Praise Cathedral Global Outreach, Father God. Lord, I pray in the name of Jesus, Father God, nga padayon ka, Ginoong Dios, mugamit nining simbahan na, Ginoong Dios, alang sa imong kaymayaan, Father God. Lord, I pray nga matagtaak, Lord God, sa mga katawhan niini nga imong panimalay, O Dios, mabati o masinati nila ang imong presensya, O Ginoong Dios, sa ngalan ni Ginoong Jesus, Father God. And Lord, I pray sa mga kapastoran, Lord God, niini nga simbahan na, Father God, padayon ka, maghahatag kanila og maayo nga pangunahon na, Father God.
Lord, dihugi sila kanunay, Father God. And Lord, I pray, Lord God, nga anaa sila kanunay sa maayo nga panglawas, maayo nga kahimtang, Father God, in the name of Jesus, Father God. And I pray, Lord, sa mga leaders, Lord God, niini nga simbahan na, Father God. Lord, I pray nga dili magmaluyahon, Lord God, magpadayon, Ginoong Diyos, nga musangyaw sa maayong balita, Lord God, sa ngalan ni Jesus, Father God. And Lord, sa tanan, Lord God, nga naa karon, Lord God, o ganaa sa life, Lord God, salamat, Father God. Ipadayon nimo silang gamiton, Ginoong Diyos. Gamiton nimo sila, Lord God, nga imong mensahero, di pamaba, Ginoo, sa maayong balita, Lord God. And Lord, akong gamiton ng imong pangalan, Ginoong Jesus, sa pag-rebuke, Lord God, sa mga daotang espiritu, Lord God, nga naglihok, Lord God, sa ilang kinabuhi, Lord God, in the name of Jesus, Lord God. Salamat, Lord, kay kaming tanan, Lord God, magmasinugtanon diha kanimo, Father God. Lord, panalangin niya matag-usa, O Dios. Panalangin niya matag-pamilya, Lord God, niini nga simbahan na, Father God. We praise you, Lord. We glorify your name, Lord God. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Okay, may buntag mga igsoon, mga itong buhay nga Diyos. Na doon na ba tayo bago karong buntaga? Praise the Lord. Hallelujah. Before ta mag-testimony Sunday, atong abi-abihon, atong tapad, atong dasigon, ug atong lamanuhon, kauban ang gugma sa atong buhay nga Diyos. Tuyok ta mga igsoon. Bangko sa tubangan. No, forward ta mga igsoon, mga ushers, palihog ko, bitbito nato sila. Kay for sure, daghan pa kayo ang muling ko di sa likod. Alright, may buntag. PC Go. Excited ba ta sa atong testimony Sunday? Amen. No, mo share gyud ta sa ato ang mga kadaugan kay wata kabalo nga tungod sa ato ang mga testimony na ay mabag-o nga mga kinabuhi, na ay madala nga mga kalag sa kalangitan, no? Magpagamit ta sa atong buhing Dios. So, kitang tanan kung natay mga kadaugan dili ta mag-ulaw-ulaw, mari dayon ta sa tubangan. Kisa may muuna diri. Amen, amen. Oh. Kisa Salamat, muuna Lord. diri nga side. Wala. Kisa may mga naayo. Giayo sa Ginoo. Napanalanginan, Kinsa may mga na-favor sa business. No? yes. Katumulargag Boracay karong August 1. No? Barog na Ay, sa diha. oo, naagyod na. Salamat sa Ginoo. Ali dayon, barog na. Obedient man na, kay D-group na ko. Thank you, Lord. Hallelujah. Uy, una, kay mamarog man na sila. Ako na praise God for what He has done this week. So yesterday, nakakuyog mi ni Sis Muniva. Naka-evangelize me this week. So yesterday, naka-share me 13 kabok and most of them are students. So praise the Lord. And usa ato kay vlogger. Gibaligyaan mi niya, pero wala mo palakwag, wala mo na prayhan. So si IT daw siya nga architectural. Nya gikuha na mo yung Facebook. And I pray nga madasig sad to siya. And also, I want to praise God kay pag last Monday, He has given us an opportunity to pray against akong sister sa Lapu-Lapu and
ang iyahang soon to be husband nga na-prehan sad namo and then na-discuss na mo about sa word ni Lord. So that was my experience nga akong pag-umangkon while nag-worship me kay imbis natulog siya ning barog gid siya nya after ning luhod siya sa akong likod 7 years old niya naghilak. And kanta ato kay Worthy of It All and nagsige ko glingi kaila ko na sad kay ko pero wala na lang jud ko nagpadala and nakita lang jud nako ang move sa Holy Spirit din nanawag siya gapon niya siya mami manimba na jud ko 7 years old na ko nga pag-umangkon so praise God kaya akong gingnan si Ate Lingling ako yogon karon dito sa Lapu-Lapu kay nga na gid siya nga ganahan na jud ko mukuyog Cebu para makasimba ko kay si mama di mo kuyog anan pasalamat sad ko ni Lord kay dagan kay siya nga gihimo nga milagro sa akong pamilya like makaingon jud ko if unahon nato si Lord magpadayon tagbuhat sa iyang kingdom kay siya gyud ang bahala sa tanan nga gidesire sa imong heart kay every time mag-share kog devotion sa GC sa among magsuon kay mo post na sad sila sa Facebook so i-copy paste nila ang akong gi-share nga devotion and makita jud nato nga kung magpadayon lang jud ta wala ta kabalo nga ang ato ang lihok o ang atong pagpangalagad sa Ginoo maoy makasave sa ilaha kay mo desire man sad sila nganong ingon na anak ka so excited kayo ko kay daghan kaayong kalag nga naluwas dili lamang sa among D group but even to other leaders nga nag-share sa gospel this week and I'm praying jud nga makita gid nato ang harvest nga magpuno-puno gyud ta in the name of Jesus. Amen. Salamat gyud Lord. Thank you, Lord. Oh. Gusto ko magpasalamat sa Ginoo sa iyang pagtabang always. So nag-start ko diri simba around mga November. But napasalamat ko sa Ginoo kay karon makita na nako na akong mga friends sa simba na pod. Akong cousin, akong housemate nya ubay-ubay nakadugay nakadaghan pod mi ba na makita na nako sila pod uban nako. And sa akong pagtrabaho pod kanang makita jud akong favor ni Lord kay always jud ko kanang matagaan og di man pod always but kanang makita jud nimo yang liyok ba na ma-bless ko bitaw more than sa uban sa karon umabot na August 1 so nag-receive ko kanang Rocky High Flyer na reward so sa Boracay so kana pa lang daan pasalamat jud niya so atoy balik ang dungog himaya sa Ginoo amen. Salamat. Amen. Oh, di migsuon ha, pareha lang yun ni gwapo. Salamat sa Dili Ginoo. na pod. Naagyud ta Ang pinakabata. Yes. Maayong buntag sa tanan. First time in my life gani ako karon sa tubangan. Oy, Lord, tabangi ko Lord. Si kuyapan ko ron. Lord, salamat kayo sa imong kapag maayo sa akong kinabuhi. Di ka na ako nagkamang, karon nakabarog na. In Jesus' name. Lord, salamat kayo sa imong gihatag nga mga panalangin. Hangtod sa akong mga anak. Ni ako karon ako na lang pasalamat kay wala pa nako sila madala. In Jesus' name. Pero gisalig lang nako ni tanan. Og nagpasalamat ko sa akong kusog, sa akong edad, nakahihil pa ko, makadagan pa ko. hallelujah. Sa kapagbukid. Oh. Balag, wangipon kay always mag-ubibi, di ba? Oy! Morning Dew. Oh, sige. Salamat sa Lord sa grasya nga wa na ko. Hindi na ako gi-expect nga maabot sa akong kinabuhi. Tungod sa akong kapobre. Lord, tomorrow to ba? Ubani ko, Lord, sa akong biyahe para Amerika. Yes, Lord. Power. Salamat nga gitagbo ang tanan. Ang mga tambal, kusog, labi na Ginoo. Ubani ko sa akong pagbiyahe hangtod sa akong pag-abot dito sa akong agtuan. Wow. Salamat sa pag-provide sa tanan. O di na to kalimtan. Atong pastor, idala na ito sa atong mga pagampo kada adlaw. Amen. Amen. O atong simbahan nga mutubo na gayon. O labi na gyud ako ni pangayo nga maka-disciple ko kay natigulang na lang ko adyo ko kadala. Oy. Salamat, Lord. O salamat kay Ginoo ang dugo kag himaya ihatag nako nimo kanon. In Jesus name we pray. Amen. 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 Thank you, Wala na ko, Lord. Kuya Pi. Salamat sa Ginoo. Naka-survive ko na. Grabe no. Katong atong mga Salamat. kasip-sip diha, sige na hanto mo testimony daghan sapatos na halin. Kani sa una. Kuan, I want to thank God sa protection gid sa ministry.
No? Hello. Oh. Di mo kayo nato mabati no ang persecution to the point na life-threatening siya. Pero sa mong ministry sa second chance naka-experience na gyud mig makaana gyud mi Lord. Unsa din ni nahitabo during one of our sessions a few weeks ago, 3 weeks ago. 2 weeks ago kay while nag-ending nami sa amo ang praise and worship kay that's how we start and end man. Mag-worship me, tudlo sa word, groupings, mag-worship me ending. While nag-last song na si Kuya RJ og si Kyra, kay kalit lang nagdinaganay og nagdinunggabay ang mga tao sa luyo. Nya kami na naa sa tunga kay, ha? Like legit gyud nya kalit lang gipanggamit nila ang bangko as ilahang shield og weapon, gipangbali nilang bangko nya ang kuan nila nya nagdinaganay ang mga bata nya nakana ra gyud ko na. Pasalamat ko sa Ginoo na atong adlaw daghang ang absent ang mga nabilin na ni serve kay katong mga tao na gikan sa priso og mga mudakop sa mga kuan gahig-o. So in short, mga anad na in atong kagubot og mga wala pa ka experience og inato nagubot og ako kami ni Ate Lindy na mga hi. Pero nakana ra jud ko na pasalamat ko sa Lord gyud sa protection kay during that kuan mango that day ang devotions was about persecution na life threatening. So kana bitawng during that day nakana jud ko na bitaw sa kanang in the manner that you share the gospel, are you really ready to lay down your life for the sake of Christ? So nakana na jud ko na praise God kay atong panahon na wa jud mi nakahunaw-hunaan na ang amorag yung nahunaw-hunaan kay ang safety sa mga bata ang inana wa gyud mi nakahunaw na sa mga galingon. Pero only after ato when we began to pray for them and all na ni sink in gyud na grabe sa pwede gyud day na naiuntay something kuan may tabo namo kay ang history sa second chance nabuhat na nila sa una nya ang pari mo ilang gidunggab para makarayot sila. Nakana ra gyud mi na pasalamat mi ni Lord kay ang mga bata kay sila mo'y naningkamot og bugong silang kauban nya kami kay safe ra gyud mi. Nya pagbalik namo dito kay ang mga kids nagkuan gyud sila nangayo og pasaylo kay mga nadamay ra sa katong gamay na bugoy. So nakana ra gyud ko na thank you Lord no na every single time we go there na agyoy safety, protection, and then pasalamat po ko ni Lord kay nami bagong ministry kuan gihatagan mi niya og mga buyago na mga bata dito sa priso karon nami bagong ministry dito na pud mis rehab. Na kung maglisod tas mga tao na tarong dito naman tas dili tarong. So pasalamat mi Ginoo kay although kanang challenging siya na conversations pero pasalamat ko ni Lord no kay nakita nako slowly na the things na I went through I had to go through in order for me to minister to the people that I am ministering now. So manarjo ko na there's really so many things to be grateful for niya. Aside from that, kay bawang matatanan, pasalamat bug ko kay sa protection lang gyud sa akong family na despite everything kay makana gyapon ko na the Lord is good. So I want to thank God sa tanan-tanan gyud. And then last na lang daghan kay kong things to be grateful for. The other week kay nagpa-check me sa among progress sa among musical niya. Pasalamat ko ni Lord kay although daghan kay mig usbononon ni comment ang mga nagkritik na ang akong music was really good and it's not common for here sa Philippines. Nakana ko na praise God kanang ang akong pagka-composer kay dili siya ingon na sayang pero kanang nalipay jud ko na kanang nagamit yun ako akong degree. Nya hopefully God willing next year ako lang yun ni ingnon para ma-push mi duha ni Ate Gail. Next year kay ang atong mga production na aming mga musical na gikutaw karon na original sa PC Go nya ato na gyud na tanan na script and everything. So I really want to praise God for His faithfulness ra gyud in our lives. So thank you Lord. Yay! Thank you, Lord. May butag mga brothers and sisters no. Mga kasip-sip na ko diha. But karon pasip-sip na ta sa atong Ginoo kay. Amen. Mao naman na siya nga atong kuan. So testimony lang ko sa kuan kaning among kinabuhi iba sa akong pamilya.
Sorry. Way back March day, nisulod mi dire sa, nitisting yung Simba ba? Nya, as in, paspas kaya ang transition niya. After 1 month, water baptized dayon. Nya, after pod mga pila ka weeks, kanta dayon. As in, ingana kakusog ang transition. But before ana nahitabo, there was an offer sa ako ang mahimo kong manager. And also, I declined. And also, ning visit to sa mua si Pastor Asyan nga, murag nagpakuan sa ko ba nga, og naay mga kanang kinahanglan kay itaas sa Ginoo ngani. Kinahanglan sino mo dawaton. But ingon siya nga kanang ingon si Pastor Asyan bisag ning decline kuno ka sa imo ang mga offer kuno, that is also considered as pride. But gitahi-tahi na ko tanan ang nahitabo sa mo ang pamilya karon. Kanang dili siya I not trying to correct Pastor Asyan, but na kuan gina ko ba nga if ako to siyang gidawat kay ako ang igagaw sa una mo tay manager gud sa una. So nakita na ko ang iyahang kahago ba even sa Saturday, Sunday kanang kadlawon magsige lag reply sa email ana ba. Nya ako nakita if ako tong siyang gidawat dili ko makahatag og panahon sa Ginoo. Dili ko ka ingani kanang kakanta, dili ko ka serbisyo, dili ko tanan. No, murag nya pasalamat sa ko sa Ginoo sad kay asin hapsay na mo ang pamilya karon dili na siya pare sa una ba nga sila away sige lang gitanan kanang kami ni Maika sige lang gid mi og kanang gamayng butang bisag almigas lang nga mo dagan diha sa portahan away na yon gamay kayo basta ultimo tamtax nga makita niya sa bisag asa away na yon nga karon wala na gid kay ano na may humility na peace ba na guidance ni sa Ginoo with the help sa mo ang pastor no sila Pastor Asune no as in amo gyung gi-apply tanan kun sa gipang tudlo diri sa amo ang kuano niya pasalamat sa ko sa Ginoo kay sa nagtisting ra gyud kog sapatos ato kay kang brother Ryan actually ning kuha kog 20 una 20 nakuhaan og 14 kuha na sa kog lain 20 nakuhaan na sa og 15 kuha na sa kog lain 20 hangtod nga niabot siya 106 ka sapatos ang akong nakuha ni Brother Ryan. But nangutana mo pila, ang nahalin karon ako is naa na sa mga 60 kapin. So every day and now, gasigi siya og didak ba. So sige siya kukuha ni Brother Ryan, but that is nga na siya morbag mo tagiingon nila sa tanan nga ni testimony diri kay if musubay lang gid ka no, mangayaw lang gid ka. If you desire lang gid ka kanang bang imong yung Lord, tagay ko sakyanan Lord, bisag kaha lang usa, ayaw lang sa nang ligid og kanang kuan. Ihatag gina sa imuha gyud. Kaha lang sa, ayaw lang sa tong ligid kay pagkapalit, makina unya ra sa makina, kaha lang sa. Isunod na pod, makina na sa Lord kay naman kaha. Pero og imo gyud i-design no to the point ba nga. Imo gyud siyang imatuto sa mga una niya. Subay lang kita. And also pasalamat sad ko kay nanakoy actually nag-D-group na sad ko sa Prince. D-group na sad ko sa Prince. Nanakoy mga ang kator po mga tauhan but I'm trying to encourage sa tanan ba sa uban sa ako mga kaubanan dito sa Prince nga if naa sila panahon mamalalaki man babae o ron sa pa na diha nga gender mo appeal sa mua. Actually nanay ni usa ni appeal sa mua nga bag-o. No nga kanang lain nga department sa gusto sa ni appeal sa mua pastor niya. Ning kuan sa mo basta unsa tong gitudlo nila mo nang wala jud ko mo absent kanang cutting edge, real men, D-group, even naman po mi sa tato brother katong D-group sa to sa music no. Actually tanan gid nga pangtudlo mo nang mag-notes jud ko kay ngano. Ug unsa akong nahibawaan diri sa Pisigo, ako ginang gitudlo pud sa ila. Dili pud ka. So, maura to akong Salamat Lord. Thank you, Lord. Level 1 una brother, nya level 2, level 3, nya level 4 na sad. Thank you Lord. Kinsa pa diri? Kinsa pa diya? Salamat sa Ginoo. Katon na ra sa balay nya anay halin sa aircon. Oh, daghang kay order, abot og 80, 100. Nara sa balay na siya. Tara, salamat sa Ginoo. Liwat na jud kong Kuya Robert. Good morning mga igsoon. Ako din si Jojo day. Grabihag power ng microphone na. Mo point magtaw. Anyway, ako pasalamat lang ko kay last year, I think
I've been different countries nga gi-bless na Ginoo sa kuha nga libre na mga kaigsunan. And then this year pasalamat ko kay I think I will over na sa danang kuan na kanang lain na sad nga mga lugar sad ba. And this year naka-travel na ko for the span of pila ka first quarter Doha, Malaysia and Taiwan. So pasalamat ko sa Ginoo nga kanang mga travel nga way bayad ba. Thank you kay Lord sa blessing, Lord. And then ay kadua pasalamat ko kay last time nga nagpa-laboratory ko, medyo bati siya, but for the span of, admit day ko last January, sa wa pa makabalo ang uban dere. Nagpa-test ko before ko nilarga og kaning, before ko nilargag Taiwan, and then God miraculously goan yun for span of 2 weeks lang. Nagpa-test na siya kog balik ni ubos gyud siya ang akong kriya. So pasalamat yung dako sa Ginoo sa result nga, I mean sa sacrifice nga akong gihatag sad sa akong kaugalingon. And then last week lang kay nabalik nagyugog duwa sa ako ang hilig nga basketball. So I mean for naglong yugo for kuan mango kanang I've been na nasakit ba. Pero nahunong ko og kanang cardio is because of my condition, but pasalamat ko sa Ginoo kay nakabalik ko last Tuesday. And then wala good kanang wakay ko mo kuan nidagandagan ra ko, but wala jud ko kanang hangaka kay ba. So hopefully mabalik na gyud siya tanan kay kapoy magud nga kanang wala kay kanang kanang outlet sa lain ba. Although na ako laing mga sports, but you know ang akong hilig is basketball man. So I'm just thankful for the Lord for the glory and sa blessing gyud niya sa business nga kuan nga iyang gihatag sa ako. So walay kupas nga support ni Lord nga ang client come and go lang yun siya nga ang mga favor ba sometimes ay parehan ako daghan yung competitor, but the favor of the Lord is always been there. So Lord, thank you Lord, I give you back all the glory. Power, thank you Lord. Grabe si Lord, no? Amen. Oh. Good morning, everyone. I'm Kara. I just want to testify how good jud si Lord sa akong life. So last Monday, as akong day off, after na ko glaba kay may proceed ko sa Pikas Balay, which is among giabangan kay nag-renovate man me. So during mga, I think that was 12:05, so na sleep paralysis ko, or I don't know if same ba siya sa urom. I really praise God kay I thought good that nga mauna to akong last time. Uy. Kay I can't even move my feet, my hands, and every time nga mo open ko sa akong eyes kay mura siya ganang the demon will always iya jung i-close ba. And then I saw a mother and a child running over me, and ang yawa kay naggukod sa ilahang duha. So I was the one telling sa katong mag-ina nga, ningon ko nila nga, dagan lang kay ako'y bahalas demonyo. Naana daw ko ato niya. Though, as in, heavy kaayo ang demon jud kay every time ma-open ako, akong eyes, feel na ko na-open siya, but wa ko'y makita. And then, the demon keep on, kanang bitang gituok ko niya. So, every time nga mag-move ko niya, wala biyay tao. Ako rausa natulog sa luyo sa balay niya. Pinakasuok na ni siya nga house. So, I really praise God. Ningon jud ko, Lord, tabangi ko kay kaning akong kinabuhi, imuha na ni. Amen. And I want to be used for your glory mo. To pag ingon dyan ako, ay, musangyaw na gyuday kung maayos pulong sa Ginoo. Magpagamit na gyuday ko. So I praise God, no. I really consider this life as my second life na gyud kay di gyud siya lalim kay way laing tao. And also I wanna praise God kay last month nakuha na ako akong PRC nga nawagtang. Na-amaze lang ko ni Lord kay through kay RJ, ningon siya nga, basin daw sign nga di na dyan ko mo proceed sa cream or ba? sa pag-PNP. Yan, Oy. Lord, sign na ba nga di ko mo mag-police, Lord? Or mag-BGMP. So, last January, kay nag-apply ko sa BGMP, but
thank God wa ako nakapasar kay tungod sa akong kataas. Pasalamat ra sa ko ni Lord kay during jud nagtake ko sa exam, Sunday to siya, pag exam jud nako kay akong heart wala na sa BGMP ba. Amen. Sige kana bitang sulsul nga uli na kay Sunday service pa ako. Lord, mag-take pa kog exam kay maybe this would be kanang maon yang for me ba nga. Ari ko nimo ibutang, ari ko mga lagad. Pero akong heart and mind, you need to go back to the church. Okay, mao to siya. I praise God kay wa jud ko nakapasar. Salamat sa Ginoo, no? Namao gyud to siya. I praise God. So, and also pasalamat ko ni God kay akong ate last week nakalarga siya sa Vietnam and kanya akong sister kay ako ang black sheep for her. So every time mo share ko sa word ni Lord, moingon dyan na siya nga, naanoy na ko nimo, samukay ka, makabungog ka, di ko ganahan magsige paminaw sa about sa Ginoo. But praise God, karon nga naka-experience siya sa blessing ni God, ni-acknowledge na siya ni Lord. So all Amen. glory belongs to God. Salamat, Lord. Napa? Kinsa pa diha mo testimony? Last one? Katong ginagsa kanan side mirror lang sa ang unahon. Kahamon to imo. Katong dito kay Indonesia kay nag-prenup. Unya lang to. So good morning everyone. I just want to thank God no sa opportunity. Wa damhan naabot ko sa radio station. Ni-contact sila na ako and they invite me for interview then sa feelings ay anang wala lang ko mag-expect ba kay I don't know nga nung nag-reach out ko nila and they asked me to interview kanang about sa business dayon about sa vlogging and sad kog opportunity nga naka-share sa word ni God sa mga DJ. Amen. So kanang wala sad ko mag-expect nga ihang response sa ako is nakabati pud ko ba nga naka-encounter pud siya sa kamaayo ni Lord. And happy ko kay kanang at least naka-share ko dito then on air pag dito super Hallelujah. kayo. So no, I just wanna thank God. Amazing jud kay si Lord gyud sa tanan kanang. Yeah, si Lord agi nakabalo sa ato ang future ug asa gyud niya dadon no, but we trust him man salig ta ni Lord sa tanang plano niya sa ato ang kinabuhi manang ato ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Thank you, Lord, no? Nya libre pag yung Ato ang i-follow si Sister Mami Nerlin. no? Mami Nerlin ng iyang Ay, sir. page. Ari sir. Power. Sige, may buntag sa tanan. So, kaning sharing at utan ni sa real men. Wa mo katambong ko daing ko. Iko timing man karon Domingo nga testimony ari gyud ako ni ipabuhagay. Oy. Mo ta di ka na ko i-miss ang chance kay na miss mo na ako ni sa real men pag wibis wa jud ko katambong. Mo to nga pagtanon ko si pastor wa ka apil unda. Sige lang mo to nga karon yung Domingo ako gining i-share. So kani nga akong revelation na timing ni during sa atong devotional that was Proverbs 3 mo po na akong birthday. Ya mao pod na ang katong devotional nga murag nagpag murag istorya ang Ginoo nako ba. Murag naa siya ginya timing pag yun to nga verse nga gi-distribute ni Kuya Arla namo that was Proverbs 3:27 to 35. So nagisgot ni sa katong mga tao nga mga wicked kung unsay mahitabo pod nila og katopog magyama-yama mao to nga napoy mahitabo nila nga bati sa ilang panimalay. And then, during pod sa katong after 6 days, atong birthday nako, o during sa devotional, naama may kuha na to, sa amo ang pamilya, na ay kanamurag, nami kaso sa korte, human, ako lagi na itong adlaw nga, i-pray lang tamo, kaya di mo ko katambong ana. Kaya ang schedule is hapon man. Mo to, nag-pray ko ato nga, kung unsa man gani ang katuyuan ni mo aning Lord, among giatubang kaso ron, amo ni isurrender ang tanan nimo. Kung unsa may imong katuyuan mo to nagstorya mi nila sa igsoon sa kong mama nga kung unsa may gani katuyuan ato gini surrender sa Ginoo tanan. And then katong adlaw during pod na while they are on the sa hearing sa korte, grabe si Lord kay sa katong buntaga ako siya lagi pray niya, wa may nag-meet ako lang lagi pray nga may tabuan ni. And then during na sila dito sa hearing,
Grabe ni Lord ay nitubag man dayon siya. Naaman dayon revelation ba mo to nahimbawat akong balibo while waiting to the grocery ko. Na ini pop up og kalit sa akong Facebook na magpaabot tas linya ba. Magbasa-basa ta ginagmay mga pulong sa Ginoo. Nya timing katupod nga verse murag mao po toy murag tubag sa akong pag-ampo og in connection pod sa kanang devotional sa katong February at Proverbs 3 nga ni connect human ako na ni basahon kay ako day ni gi-share nila dayon. Ingo day tanawa day murag mao gini revelation day sa kanang ortubag sa Ginoo day ba sa ato ang giatubang karon. Wana kani siya kabahin ni siya sa Psalm 37 verse 9 to 10. For those who are evil will be destroyed, but those who hope in the Lord will inherit the land. Mo to ano ko day, yung pasayas yun ako day. Karo kay diri day ni usay gingon diri inherit the land. Ya kaning kaso among giatubang kabahin ni siya sa yuta. Kanya mo to niyan nagimbawat akong balibo day. Maimuha ginaday. Maimuha gyud na ang kuna gyud ang Ginoo gyud ni padayag nato nga you will inherit the land in spite sa katong mga makiri, in spite sa katong kahasol nga gidalaan pa mig pulis didto kay mauna mo ta akong gingnan nga kalma lang ta ato lang ang atubangon kay kita wa man kita manikas wa mo kita manlimbong kita ato maginigibuhat sa tanan sa sakto nga proseso kun naa magalit tayo na laktawan pero tanaw na ko nga Ginoo ra gyud mag-igo aning tanan. So mo taw, let me continue. And then a little while the wicked will be no more. Though you look for them, they will not be found. Yan ako, haladay, murag sila magyud ni. Kay murag mawa man gyud sila. Kay after aning litigation, yan adjud ko nga whether they like it or not. Kanang yuta nga among gi-dispute, mapahawa gyud sila kay ila naman nung gibaligi amo to. Haladay murag atoa gyud og ilahaday. Mao na nga ang kuna na gyud ang kadaugan Ginoo na giniingon, you will inherit the land. Mo na ako ibalik ang dungog og ang himaya diya sa Ginoong buhi. Amen. Power no? Lahi ra gid. Mo na mag-devotion ta mga igsuon, no? Unya taga alas 7 sa buntag, tune in the morning dew para na ay pag-inom sa atong spiritual milk. Napa? Wala na? Okay. Wala na. Atong pagpakat ng buhing Diyos. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Good morning. Good morning. Atong ablihan atong Bible sa Deuteronomy 8:18. Deuteronomy 8:18, where it says there, the Lord has given us the power to obtain wealth. Everybody say, the Lord has given me the power to obtain wealth. Among giampo nga kanang power nga gihatag ni Lord, nga inyo gyud nang masinati og inyo yung ma-activate sa inyong kinabuhi. Amen? Mag-faithful ta sa pagdala sa ikapulo o atong mga halad diya sa Ginoo and believe that the power to obtain wealth shall be activated in your life. Hatagan mo kini nga power, meaning abilidad, na kay ability to obtain wealth, that the Lord will give you wisdom, ideas, connections, opportunities. Unya hatagan mo og higayon sa Ginoo on what to do. Kinsa ninyo nito o ana? Amen. So mga imong wisdom sa Ginoo, Lord, unsa man ang akong angay nga buhaton, you have already given me the power to obtain wealth. Hatagi ko og connection, hatagi ko og wisdom, hatagi ko og ideas, hatagi ko og favor. Yeah. Ngay hatag na sa Ginoo because the Lord already said He has given you the power to obtain wealth. And then, ingon siya naron so that His covenant is going to be established. Unsa man nga covenant? Mao na ang saad ni Lord dito sa atong mga forefathers. Yeah, nga iyahang panalanginan ang atong mga forefathers. So, ato nang carried over the covenant nga panaad sa Ginoo sa atong kinabuhi para ma-establish ang iyang covenant. Everybody say establish. Okay, establish ang iyang covenant, especially when it comes to the kingdom of God.
Aron kita mahimong instrumento para sa kingdom ni Lord. Para sa kingdom ni Lord. Palit mo og mga van, palit mo og sakyanan, hakot mo og mga tao para des Ginoo. Amen? Ato na ng buhaton para sa Ginoo. Nga ang atong wealth, atong gamiton para sa Ginoo. Amen? Amen. Mag-invite mo and then inyong dadon mag-lunch mo and then you share the gospel to them and then mangutana sila nganong generous man ka kayo. Ingon katungod kay gipanalanginan ko sa atong Ginoon Dios. Amen. Kung naay manginahanglan, ikaw ang una nga muhatag kay ngano man. The Lord has blessed you and the Lord has given you the power to obtain wealth. So kung panalanginan mo sa Ginoo, dili ra na para ninyo mga kaigsuunan. Para sa magamit na sa Ginoo to establish His covenant. Okay? To establish His kingdom, mahimo tang instrumento sa Ginoo. O kang tanan nga gipanalanginan sa Ginoo mosulti og amen. Let's all stand up. Kuha ang inyong ang tithes o ang inyong seed. Maghatag ta diya sa Ginoo. Karon no sa Facebook daghan kay kang mabasa against tithing. Mao na nga kihinahanglan ang imong pagtuo based sa pulong sa Ginoo. Dili based sa Facebook. Based sa pulong sa Ginoo. Mao na kinahanglan gyud tang magtuon atong susihon kung naabag yun sa Biblia ingon tong atong gibasa sa mga miaging adlaw nga mga Bereans, they're of noble character. Kaya nga naman, ilag yung tanawon sa Bible kung ang gitudlo na aba sa Bible or wala. Okay, so ayaw lang magtutuo ka nang sa Facebook. Hello? Kadagan kayong mga dili maayong nga gitudlo sa Facebook. So kung dili ka grounded sa pulong sa Ginoo, mutuo-tuo ra gyud ka. Mao na nga magbasa tag Bible, susihon sa Biblia kung naabag yun. Deuteronomy 8:18, the Lord has given you the power to obtain wealth. But you have to prove yourself faithful to the Lord. Bring His tithes, sow your seeds, and believe on the Word of God. Amen? Let's pray. Father, salamat sa imong pulong, Lord, that is the same kaniadto, karon, ug bisan pa sa ugma, Lord. Your Word is flawless. Your Word is a lamp unto our feet. We put our faith into your word. Motuo mi sa imong gisulti, Ginoo, o karon sa among pagtuo, among tuhuan ng imong mga saad. Salamat, Lord, nga imo naming gihatag ability to produce wealth. Salamat sa connections. Salamat sa wisdom. Salamat sa ideas, God. Salamat, Lord, bisan pa sa pag-handle sa wealth, O Father, nga dili nimo namo ni iwaldas, kundi we are going to be good stewards of whatever you bring into our hands. Father, salamat sa increase. Receive your tithes and receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down, bring the tithes and sow your seeds to the Lord. What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday.
Check. Bloopers. All right. Good morning. Maayong buntag. Okay. Na mga tao nga they only know Jesus as someone who saves. But Jesus is more than what we know Him as a Savior. And according to the Word of God, we receive of His fullness from grace to grace. So according to the song, you will see that your faith, you'll actually go beyond what you know of the character and what you know about God. Hallowed be thy name, O Lord, Jehovah God, you reign. O Lord, and you will never change. O Lord, forever you're the same. Jehovah Jireh, you supply my every need. Jehovah Rapha, perfect health you give to me. Hallowed be thy name, O Lord, Jehovah God, you reign. O Lord, and you will never change. O Lord, forever you're the same. Jehovah Shalom, you're the one who gives me peace. Jehovah Rapha, my faithful shepherd leading me. Hallowed be thy name, O Lord, Jehovah God, you reign. O Lord, and you will never change. O Lord, forever you're the same. Jehovah Ekadesh, you're the one who makes me clean. Jehovah Tsidkenu, imparting righteousness to me. Hallowed be thy name, O Lord, Jehovah God, you reign. O Lord, and you will never change. O Lord, forever you're the same. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shammah, you were always there for me. Hallowed be thy name, O Lord, Jehovah God, you reign. O Lord, and you will never change. O Lord,
same. And you will never change, so Lord, forever you're the same. And you will never change, so Lord, forever you're the same. Thank you, Lord. Atong pakpakan kasapa ang mga awit sa Ginoo. Ang mga harianong USA. Kato na lang. Ulingkod lang sa kuno-kuno para lang dili kayo. Diyos. Okay, thank you. Sama style na. Yon. Okay ra? Amen. Medyo adjust na gamay sa kahimtang sa panglawas. Salamat sa Ginoo, nakaluwas ta sa mga atong matawag nga mga challenges o hagit sa kinabuhi. Mano mga igsuon, sama nako nga ang mga timbang lapaw sa normal, magbantay-bantay ta. Amen? Ayaw na tanawa inyong tapad, inyong kaugalingon. Kaya naabay mga nipis og lawas pero taas og blood pressure. So ayaw ninyo tanawa lang ang mga lapaw sa normal. Bisan katong mga abnormal. Katong mga dili kaayo tambok na apoy gipambati. Mo nang magpa-check up gyud ta no. Dili ta mo salir sa idea nga okay ra ko kay wa koy gibati. So kung wa kay gibati, walay problema kung magpa-check up ka. Amen. Pastor, mahadlok ko. Ano mahadlok man ka? Di man ka kilawon. Kung magpa-check up ka, para lang masuta unsay kahimtang sa imong panglawas. Wa ka kay bawo na kay buluwanong dugo. Na kay AB nga blood type, di ba? Kaysa sa inyo mapay kalibutan sa inyong blood type. O kinahanglan makaibaw mo na kay kung AB mo pinakamahal ra ba na? Pinakalisod pangitaon. Mauna nga, kinanglan mga ginagmay nga butang makahibaluta. O sa mga wala pa maanad og laboratory, magpa-check up na tayo igsuon. Ayaw huwata nga atakihon mo kasing-kasing. Amen? Hindi mo tapad para nini mo. O atong gi-welcome ang atong nurse, gikan sa Danau. Hallelujah. Na si anak ni Pastor Joel. Sa galinganin mo na ko kamagwahana. Salamat sa Ginoo. Ni adto estudyante pa karon gikan pas duty. So may buntag nagpadayon ta sa pagtuki og tuon bahin sa unsaon padayon og pagtubo o pagsaka sa kinabuhi. Year of increase. Ni aging semana atong gipahatagan og importansya ang pagpasalamat. Mao na nga importante magpasalamat sa Ginoo kay naa diha ang Yahweh kung mapiyalan bita sa Dios. Mahatagan ba ta niya og piyal sa atong kadaadlaw nga pagpanlihok. Ug tungod niya na dina sa Dios makahatag kanato og dagko pang mga kahigayunan nga mapiyalan ta sa mas daghan nga mga kahigayunan aron mahimutang panalangin. So ato nang gitanaw sining aging tulo ka semana atong gitanaw ang pagselos o ang sa Bisayaan ng lain sa selos? Pagkamasinahon. Atong nakita pa nga bugho. Grabe laumana na no. Kanang dali kaayo ka mga bugho, dali kay ka masina, basta naay ni abot nga bag-on cellphone, imong classmate, papalit po kag bag-o. Nya imong classmate na ay kwerte, papalit po kag kwerte pon. Kanbawa ng kwerte? Kanang wa bitaw kuan, way picture. Puro lang kipad. So salamat sa Ginoo no kay kana nga attitude makabadlong tungod kay mawala ta sa atong
pananawon kung asa tapadong. And the Lord intended that we can grow and that we can focus on the giftings ang gasa nga gihatag sa Ginoo nato. Ug tungod kay gihatag ang gasa sa Dios, kinahanglanon gyud nato masabtan nga naay rason nganong ang gasa gihatag sa imuha. Amen. Ing imong tapad, gifted person ka. Dili mahimo mutan-aw ka nga ay ako pastor ing ani ra gyud ko sayop nga na pangunahuna. Dili ka pwedeng munahuna driver ra gyud ko pastor mao ra gyud ko ani. Dili gid na mahimo kay ngano kung ang tanaw nimo sa imong kung driver ka maayo kung mao gyud na imong tawag. Pero ayaw lang nimo lantawa nga lang driver lang ko o kusinero lang ko. Kung gasahan ka nas Ginoo, makita nimo nga naa siya yung mga pagpanlihok nga mapalambo ang imong kinabuhi paagi sa imong gasa. Kay kanang gihatag nga gasa sa Ginoo nato, kumbaga sa economy, mao na iyang investment. Ang investment mauna ang maghatag kanimo og ROI or return of investment. So kung muhatag ang Ginoo kanimo og investment paagi sa imong gasa, mao na maghatag kanimo og sukli para sa imong panginabuhian ug magdala kanimo sa imong kaugmaon. Karong adlaw na ate pagatukion nga usa ka simple ra ni nga pagtulunan kay gibalik-balikan ko sa akong pamilya nga ayaw sa gwali, ayaw sa barog, ayaw puro pangayaw-ngayaw. Hasta pagkaon ayaw ana, ayaw ani. Makaingon ka, usahay mo ingon na sa pud nila nimo nga ay dagan nagmahal nimo. Usahay makaingon ka may payway nagmahal kay makakaon ka og tarong sa imong gusto. Hoy! No, no, no! No, no! Kana, para ang tanan makabalo. Amen? So, ako yung gamiton ako example, kayo sahay, mangita man tag-irason. So, dili na mo karason, kay ako na may narason. Amen? So, atong kablihan na atong Biblia igsuon sa libro sa Panultihon, 22:29. 22:29. Atong paghisgutan ang usa sa atong matawag nga puwersa. The driving force why an individual increases or why a person grows. Usa ni sa atong matawag nga pinakamakina o pinakarason nganong wala siya mahunong sa iyang pagpadayon sa kalambuan o pag-abot sa mga abtunonon nga unta humana siya. Kutob ra siya unta ana. Pero makita nimo makalapaw hantod sa makita ang himaya sa Ginoo tungod kay napakita niya ang usa ka butang nga anaa nga gisulti sa Biblia. Panultihon 22:29, ang tao nga maayong mutrabaho, kinsang tao? Ing na imong tapad ikaw ba ni? Murag question mark. Ang taong maayong mutrabaho mag-alagad sa mga hari ug dili sa ordinaryong mga tao. Akong balikon, ang mga maayong mutrabaho mag-alagad sa mga hari ug dili sa ordinaryong mga tao. So ako ning uluhan nga who will increase? The top notch mo na ang sa akong giulo ani sa in English. Who will increase? Those who are top-notch or top-notcher. Kung baga sa board exam. Pag-iingon nga top-notcher, you are on the top 10. You are above the crowd. You are above the average. You're not the usual individual. Dili ka ang normal, sige, padayon sa kadaganan. Kay kadaganan sa mga katawan igsuuno, numero lang sila. Pero dili galing ka numero, meaning naa kay dako nga bili. Bahin sa imong mahatag nga kaugmaon sa laing tao, di lang sa imong kaugalingon, pinasahi gyud ka nga tao. So ingon ng Ginoong Dios, kung ikaw sa kamaayong mo trabaho, mag-alagad ka sa mga hari. So atong tanawon, unsa man ang top-notcher, unsa man ang top-notch. Sa Binisaya, mauna ang taong bantugan, labing maayo o maanindot kaayo mulihok. Kantigo, atong matawag nga hanas, o atong matawag nga pinasahi ang agi. Naidaghan mo trabaho og aparador, pero kung siya galing ang mo trabaho sa aparador, grabe, mawaw gyud ka.
Mao na ang mga gitog natong mga top-notch carpenter. Na uban mo gamit og mga makina, normal lang, dili ka ingon nga mapawaw. Pero kanang tawhana, siya galing ang mulihok, wow, gyud ka. Nga naman, pinasahi. Ang question, naabay mga tao nga napawaw nimo. Dili sa binuang ha, pero sa sakto nga kalihukan nga imong gasang nadawat gikan sa Ginoo. Kumbaga, duha ka humba, ang humba perting lamia, ang usa lami, ang usa lami-lami. Di ba? Ang ana man na kaning iyang humba lami-lami, ang usa lami ra, ang usa perting lamia. So man gito ang mga top notch, pero ang humba nga lami karon kanang wala na itambok. Hallelujah. Humba pa ba itawag ana? Di na. Hallelujah. So, para may bawa ang tanan, low salt, low fat. So, kung atong tanawon sa in English, let me just read the definition. It is an informal adjective meaning to the highest quality, excellent, or first rate. It stems from the practice of tallying marks or levels on a stick, where the top mark indicates the highest standard possible. So ang gisulti sa definition, iyang pagpaymangno, paghulagway sa iyang meaning nga ikaw bantugan o maayo hingpit, but pasabot na agyog ka sa pinaka unahan, labaw nga posisyon tungod sa imong kamaayong pagpanarbaho. Hapsay. Unya, kung atong tanawon, kung kini ang usa nga atong matawag nga mga butang nga gitudlo sa Biblia aron ka mahimo nga bantugan ato gyud ning angay sabton. Kay igsuon sa tinuray ganahan man tang malingkawas sa kalisdanan, pero grabe kutob ratas ba og gunahuna. Way lihok, way paningkamot, way sakripisyo, pamatahon og sayo para makatuon og gamay, kapoy tuog ko. Babasahon nimo og libro, matuog kaysa magbasa. Tudluan nimo di maminaw kay kantigo na siya. Mao na ang atong ugma pangitaunon. It's hard to find the future because you don't seem to understand the value of what the importance of becoming on the top, to become a top notch. So, atong unahon paglantaw kung ikaw usa ka top notch, but pasabot dili ni siya malalis. Unsay una igsoon? It's obvious, it's observable. It's not something you have to argue with or to prove yourself with. Na ating mga vlogger rin na si Sister Shan, mo vlog na, daghan po ni siyang mga follower. Kung wala pa mo ka-follow, follow and like. Subscribe. Napatay Mami Nerlin. Follow, subscribe. Ako magbasa-basa ko Facebook no, naginay follow, subscribe, follow. Hasta YouTube, follow, subscribe. Pero, mupalo ra kong tanaw, di na lang kumuklik daghan niyang manood ng mga advertising. So anyway, pag ikaw gali, bantugan na, maayo ka mo trabaho, ilado ka. Unsa ka igsoon? Muyon ka, maayo man kumo trabaho. Pero nga nung wa man ka mailhan. Daghang nang apply og trabaho. Pero nga nung wa man ka madawat. Ay, mas maayo man ko nila, gidawat unta ka. Igsoon, usahay ba, ang dako nato, garbo ra gyud. Munang usahay, angay nato ng tuslukon og dagong parmuhiyos. Og magpabilin ang hingpit nga tinuod aron ka makapatubo balik. Ingna imong tapag paminaw kay para ninimo. Sige lang doko-doko nga murag way na dungog. Igsuon ang panimbahon pagtubo sa Ginoo. Ang panimbahon pagsaka sa pagsalig sa Dios. O ang Dios mutudlo ka natog mga pinulungan aron ta dili magpabilin kung asa ta pagkakaron. So, ang tarong nga tao o atong matawag nga top notch, ang usa ka tawo nga hingpit labing maayo, bantugan, ilado, dili malalis ug klaro. Observable, it's obvious, it's not even negotiable. Og dili na nimo matawag nga wa kakabalo. Di ba? For example, sa basketball. Kinsay ilado sa basketball nga pinaka gitawag nilang GOAT?
Sa basketball, Michael Jordan. Sa soccer, si Messi. Nganong ilado man nato, tungod kay lahi sila sa kadaghan ng player. Naay daghang maayong player, pero sila na gani, ang tao mamarog. Di sila ganahan na ay ma-miss out sa ilang duwa. Kay maayo yun sila. So, kaning mga example ay igsuon, nagtudlo ka nato nga mu-stand out yung kap. Kisa sa inyo nahilig ni atog sutog karsunis bitaw nga ang imong ibutang sa karsunis kanang kutob lang dili bitaw kaabot sa hawak. Kutob lang kana bitaw sa imong lubot. Unya makita bitaw ng hiwa-hiwa. Kana man gud ba usahay ang buhaton para makasuot sila kanang mga hipster ba tawag kana kanang nagtinaasay na dayon ron no. Ano bitaw ang karsunis nga kutob ra diri ba? Dili kaabot diri. So kung muling ko na sila, dagang revelation. So ilang buhaton, magdubli sila og brief, magdubli sila og shorts, para magamit gyapon nila ang karsunis nga gusto nila. Now, kung imong i-observe ang meaning sa gitawag nga mo stand out o top notch, kanang mugawas gyud, mao tong brief. Kay kung nagkarsunis ka o hipster, unya mulingkod ka, mugawas man gyud ang brief. So dili na nimo mabantayan nga nagkarsunis, ang imo nang nabantayan blue ang brief. Kay mao may ning ang shorts ba yang gidubli, mao'y mugawas. So kana nga example makita nimo nga mao na siya ni stand out. Naa siya karsunis pero wa nimo nabantayan ang karsunis, ang imong nakita ang ni gawas sa iyang karsunis. Mao na ang ni stand out. Ing ana ang gitawag natong bantugan nga tao. Ang tao nga misaka, hinay-hinay, hangtod sa naabot niya ang pagkapaila-ila sa katawhan tungod sa iyang ginabuhat o tungod sa iyang resulta sa iyang mga pagpanlihok. For example, akong gamiton si Sister Shango. Na siya'y vlog, tanaw ni Muno, gasto na kanila, may kini, ako gisuko yan, ni Ana. Tako ba yun ng trabaho? Hago. Kinahanglan, ang imong hulagway, gwapahon ka. Kay kung maot ang imong panagway, kisay mo tanaw ni mo. Madaot man akong adlaw, ano yun. So, mo nang, kana pa lang, make-up pa lang, dako nag-oras. Unya, mag-andam pa ka sa produkto. Kung sa'y produkto ni mo, nya, gunahon na bagyo ka, kisay imong gistoryahan. Di na sa kamera, kay, di man na mahalin kung imong kastorya, bata. Unya, imong gibaligya, pantiguang. So, naagyo kay pamaagi nga imong masturyahan ang mga tao. And it's really hard work. Pero nganong pila na imong followers ron, asa man to si Sean, na rapture. Pila? 1.7 million. Sana all. 1.7 million. Ang goal niya, 10 million. Masurpass niya ang mga laing vlogger. Kay Kristohanon man. Ang ngay gyud mahimaya ang Ginoo. Amen? Kay kanang daghang kang follower mo sulti kag pulong sa Ginoo, ma-pick up man na nila. Pero kanang wa bitaw na ilhi, sige kang ga-vlog, ang watcher ikaw ra pod. Viewer ikaw ra sad, comment ikaw ra pod. Ang ga-like ikaw ra pod. Mo nang way dagan. Nami usa ka pastor nga sige siyang ga-post, ang iyang i-post siya ra pod. Ang mo comment siya ra sad. Amo na ingon nga ana mo ra na iyang kalipay in town nga magbutang og mga posting. So if you're a top notch, you're an individual that is not of the ordinary, you are at the top. When I was at the hospital, na ako yung mga nurses, no, grabe ang mga nurses dito. Gipadayaper ko mga igsuon, grabe. Ulaw kay ko. Akong tawag sa diaper kanang shorts ni Superman. Kay si Superman, murag na man ay problema. Kay bali ang iyang shorts, ang brief niya, unta sa sulod. Gisuon niya sa gawas. Giing anak ko sa nurses. Sir, pag-diaper lang, sir. Iko nga, day, sakit na akong tiyan, day. Iuo lang diha, sir. Di good madamam. Oy, di good mada. Duhag yung ko, kaadlaw ni Saka akong pulse rate. Yung siya nga, nung Saka man yung pulse rate, nga nag-inom na makagtambal. Ingon tong nurse, nakauo na ka, sir. Kuha pag yun, day. Hala, sir, iuo na na, sir. Kay di mo naog, sir. Sige, bantay gud mo kamo mo ospital kay bawo gud mo na. Basta dugay mig lantugi sa nurse ingon siya nga,
Sir, ayaw ka bala ka, sir, anad na miyan. Kung nga, bahala, nag-anad mo, di ka pa na. Wadyo ko'y power, sana. May na lang pagkagabi, di na gin maantos, gidalaan na lang ko nila, kung di gin ko madanga mo. Kaya di man ko pabarugon, di ko palingkuron, basta higda lagi ko, sige. Kung makabarog lagi ko, basta oo na, makabarog lagi ko. So, giobserbahan ko nila, pabarog, nalipong baka sir, gimonitor ang heart, okay ratanan. O sige sir, dadaan lang ka na mo sa tawag ito, commode, something. Kanang imong lingkuran, bang na arinula. Commode? O, kana, muna siya. Pagkalingkod, yung nurse, isarado tanan na, patay suga, kayo, tamanad aning. ang sa critical care manggod, walay CR. Wala ginay CR, kay gusto nilang i-monitor tanang may tabo sa pasyente. Pagkaumay na lang kay ang duty atong gabi una, lalaki. Ay, salamat. Ko, at least arang-arang di ko maulaw. Kung bayot ni unsao naman. Tanan na lang sayop no musod, pero ang kalipay nako no kay ang tanang nurse nga ni atiman sa ako adito makaingon ko kabalo sila sa ilang gibuhat. Wa gyud mga sipyat ba? Dili ingon nga, hay hala sir, sayop akong dagom gigamit. Para manaynis kabayo. Wala gyud taon ana. So it was fun, it was naka-relieve sa pressure ba og tension nga hala nung nani nga mani daghang kayo nagbalik-balik every 4 hours na ay mag-check up, mag-BP, mag-blood test. But then because you have people around you who knows what they're doing, you feel at ease. Dili na kakuyawan, relax na ka, sige Lord, bahala na ang ngayon nilang pagabuhaton. So, when a person is good on what he is doing, people around him will trust him. Musalig ang mga tao nga anaa nag-aliro niya. Mano usa ka pangutana? Nisalig ba nimo ang mga tao sa imong taliwala? Basig pag-abot pa lang nimo, mo silang, hala, niabot na, tara, lakaw na ta. Murag lisod-lisod na siya. So when you talk about being top-notch or you're having to be at the top of that level, it is something that is observable, not arguable, but it is simply a proof that you have come to the level of significance. Nakita na gyud ang imong agi. Now, kung usa ka katawo nga niabot sa punto nga naabot na nimong pagkabantugan, maayo ka mo trabaho, hingpit ang imong mga agi, mapagawas ka sa imong pagkadili ilhan hantod sa mahimo kang bantugan. You see, you will never be known until you excel on a level of understanding of others. Ang panabot sa tao sa ubang tao depende sa ilang kasinatian nimo. Dili sa imong kaugalingong kasinatian. Because if you think that you are good and better and best on your own understanding and people don't see that, then you are living on an illusion. Wala gyud ka nagtubo, nagpuyo sa kamaturan. Kay imong gibasihan garbo ra gyud nimo. Muna ang imong basihan ang epekto sa mga tao nga nag-alirong. Ingon sa Proverbs again, atong text, ingon siya, ang mga tao nga maayong motrabaho mag-alagad sa mga hari ug dili sa ordinaryong mga tao. Dili sa mga dirira ka. Bisag galing sa manicure, pedicure na ba to si Sister Kuan, Kosep, wife ni Brother Pastor Ranel. Na ba siya ron? Si Joy? Wala siya ron. Anyway, grabe, lisod siya dakpon sa Rose ba na angan? Sa iyang parlor kay sige siyang kuwaon magpa home service. Kay maayo man siya sa iyang gitrabaho. Usahay, manayming kung makabisita mi sa iya, manayming nga naagyod siya, naka-duty. Kay sige siyang i-request for home service. Nganong siya may pilion, maayo man siya. Pero kung tulo mo ka manikurista, unya available mong tanan, niya naay usa busy kayo, maghuwat pa taon nga mahuman siya. Nya naamon tay tulo nga available nga mo trabaho nimo. Kay lahi ra siyang mo trabaho. So I'm showing that example so atong makita ba nga unta kita tong linyahan. Amen. Dili kita tong murag namugos, dili lang kasi.
kay paspas ko. Kung ilado gyud ka, makakuha gyud ka og atong matawag nga pinasahi nga mga kliyente or naa na kay mga suki, hilabihan mga suki nga harianon. Mga naa sa katungdanan, naa sa maayong kahimtang, tungod kay mamili naman pud na sila og mga tao nga kantigo mo trabaho sa ilang agi. Now, kung niabot na ka sa pagabantugan, imong mabantayan, nga mausab pud ang imong gitawag nato nga standards. Sa manang standards sa Binisaya? Electric pan? Dili. Kanang mga basihanan o kanang mga sukdanan. Kung ikaw ang tao nga naagyug ka sa hingpit nga pagtrabaho, dili ka malipay kung dili sakto. For example, si Pael, no? Asan si Pael? Hilig na siya og crochet. One time, almost humana ang kalo nga iyang gibuhat. Na siya yung usa nakita nga naligas. Bad-bad ang tibuok. Kung nga nangibad-bad man mo, hapit naman, di mo na makita. Ay, dili na pwede na di, oy. Bad-bad yun na. Kung balik na bukas uno, balik sa uno, kay wa may nakalusot man ning gamay. You will not allow a product that is not at the level of your expectation. Dili na kamusugot nga pwede na imog yung ipausab. Kay naanad ka nga ing-ini ni. Dili pwede nang ing-ana na lang. Itudlo gyud nimo unsay sakto. Maayong buntag. So, when you begin to grow, naana kay mga pinasahi nga mga basihanan, sukdanan, nga musaka ang kalidad, ug tungod sa pagsaka sa imong kalidad, musaka pod ang imong clientele level. Niadto ang imong gipang serbisyohan, puro lang atong gitawag nga ordinaryo, karon dili na sila ordinaryo. Mga mag-request na gyud sa imong presensya ug sa imong panahon. Now, kung ang atong matawag nga pagka-top-notch observable, ang pagka-top-notch na ay labot sa unsay atong gibuhat, again, no? Musulti galing tao pagkabantugan, naanay labot sa imong gibuhat. Has nothing to do with what others are doing on what you think you are doing, but the actual fruit result of what you do. So, ang imong gitrabaho, mao'y magpahulagway, unsa bagyod ka. Naana ba ka sa level nga naalang gyapon sa ubos, umisa ka na gyud ang imong panabot o ang imong produkto. It also will bring you out from the unknown status to becoming known. Karon ang imong follower nasa 3,000. Maabot ka sa punto nga mag 10 million na ang imong follower. Kung maayo ka ug kabalo ka unsay gipangita sa mga tao. Kaya ang mga tao mo like ug subscribe na kung ganahan gyud sila nimo. So ganahan sila tungod kay nakabalo ka unsay ilang gustong makita, madungog o mga produkto nga tan-aw nimo nga kinahanglanon sa ilang panimalay. If you begin to grow, kung mutubo na gyud ka igsuono, for example, ikaw non-professional driver, nya maayo na ka nag-apply ka professional, ni pasar ka, ni apply ka, kana bitong mo drive na og kanang mga 10-wheeler o 18-wheeler nga truck, dili ba yan naalalim i-drive? Nya kung mo park ra ba ng mga inganang mga trucker, mga driver sa mga 18-wheeler, 10-wheeler, murarag ni park og bisikleta. Perting taasa sa ilang gidala, pero mo park, ana lang. Pito kita nga, gamay ra kay gidala, nagbalik-balik, kaunom. Usa makapark. Pero sila, usa lang katanaw, kay bawa na sa ilang buhaton. So, when that begins to happen, kitahay na available no. Mangita gyud og pinasahi nga driver ang kumpanya kung naa sila'y panginahanglanon. Pero kung ordinaryo ra ka, tulumo ang pilian, mabilin gyud ka kung dili ka mupasaka sa imong kahimtang sa pagpanarbaho o sa imong abilidad. So ang realidad igsuon klaro kaayo. Kung imong tan-aw maayo ka, ilado unta ka. Kung imong tan-aw hingpit ka, nakita na unta na sa kadaghanan.
Pero kung hangtod karon, tuwa lang gyapon kas ilawom atong matawag nga entry level, atong matawag nga 10 years ago ing ana ka, hangtod karon ing ana lang gyapon ka, murag panahon na nga ikaw kinahanglang makamata. Igsuon gusto sa Dios nga musaka ang imong kahimtang. Pero kinahanglanon kang makasabot unsay mga pamaagi hilabihan sa iyang pulong nga mapatubo ang imo nga level aron makaplagan nimo ang saad sa Ginoo. So paagi ni ana naa kay mga pangutana. Mungutana ta nganong lisod man gyud musaka, pastor? Tay nganong lisod man gyud mag-abot aning mga butanga, ganahan kong maing ana pero di man gyud ko kaabot sa pagkakaron. Lami na siya ang mga pangutana no kay mauna ang maghatag kanato og tinguha nga anaa gyud tay angay usbon. Pwede tang magtuon balik, pwede kang magpatudlo, pwede kang mobayad sa usa ka seminar aron ka makakaplag og bag-ong mga informasyon. Aron musaka ang imong kahimtang. So, kung naatay mga tan-awon nga basihanan nga musaka ka may mong bantugan, imog yung hawason ang imong kaugalingon sa kahimtang nga anaa ka karon. Kitay ang imong sweldo 20,000. Nya ang imong usa ka kitay no sa nursing, nangutana mo ko sa usa ka nurse. Iko nga unsa man kang nurse nganong naa ka sa critical care? Kung siya naaman may mga level, naa sila yung mga silang level nga gitawag, pero kung naabot ka ana, pwede ka sa critical care, ICU or ER, pero kung wala ka kabutan na, kuan na ka ng wards or whatever, no? Pero kung abot ka ana nga level, ingon siya, pwede ming ibalhin sa ICU, mabalhin mig asami, nga mas kinahanglanon ang among abilidad. Subot pa sabot nang utana ko, sumastaas kag sweldo kumpara sa ibang nurse. Musaka gali kag level sir, saka gid pud ang among salary scale. Mao ba? So katong tanan nga naa sa critical care unit, lahi sila og level sa pagka-nurse. Nganuman na pamatud-anan nila sa ilang mga supervisors nga maayo gid sila sa ilang pagpanarbaho, mao nang nisaka ang ilang kahimtang. Okay? Na ako'y nag-cardiac rehabilitation man kuron. Nangutana ko sa usa ka rehab nurse kung nganong naamang kadiri. Asa man day ka ni adto? Ingon siya nga, ICU nurse ko ni adto, pastor, pero karon nagpabaling gyud ko diri sa rehab. Kung anong ganamang kag-rehab, 8 to 5 gyud ang trabaho namo, pastor, wala gyud may duty. May among ganahan, normal lang among tug, nag-day off mi og Domingo, dili sama sa nursing usab-usab ang among schedule. Pero dili po ka makapasar kung dili po ka mo saka sa imong level. So kaning mga perks o mga privileges nga gusto nimong matagabtaman, mahitabo na kung musaka na ta. Pero kung dili ta kasaka, magpabiling gyud ka kung asa man ka sa pagkakaron. So ang imong performance, ang imong agi, unang importante, maghiusag gyud tas Ginoo, maminaw gyud ta sa iyang pulong, kay ang pulong sa Dios mohatag nimong kadasig kung unsay angay nimong pagabuhaton. Amen? Grabe 8:54 na, wa pa ko sa akong second. Sige lang, ato lang ning dugay-dugayon og paspas. Now, unsa man gyud ang pinakasahi, lapo lang tagamay kay kinahanglan na akong maagi niya. Kung ikaw mahimong hingpit, basahon nato ang panultihon 16:26. Kung maapas pa ni. Panultihon 16:26. Ingon diri, the person who labors for himself, ingon sa New King James, the person who labors for himself, for his hungry mouth drives him. Sa NIV, ingon diri, the appetite of laborer works for them. The hungry drives them on. Okay? So, murag di gid madani akong idayon no kay taas-taas pa. Pero mo ni ang punto sa next Sunday, kung di mo attend, salamat sa Ginoo kay magpadayon mi. Atong tan-awon ang kalahian sa kagutom o gitawag nga hunger versus appetite. What's the difference?
Now, normally we would think hunger as referring to food and appetite has got to do with food. But sa atong gitunan igsoon, naa nilabot sa imong pagkagusto sa usa ka butang ug ang imong abilidad unsaon nimo pagkabot sa gusto nimong maabot kana sunod semana. Hallelujah. Abangan. Itutuloy. Amen. So salamat sa Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoong Dios. Magpabilin ta sa atong pagtunig suno. I really pray and believe the Lord nga by the end of the year, mausab ang atong kahimtang. Amen? O makabaton ta sa iyang kabubuton. Bantog ra kay murag bugnaw na. Salamat, Pastor Alindi. Yung ko nga bugnaw naman. Nagsirit-sirit na day. Okay, atong kapakan ng Ginoong Diyos. Salamat sa Ginoo. Praise God. Atong tawagon ng atong worship team. Muampo sa ako sa tanano, sa mudayig sa Ginoo, manindog taig suon. Itaas ang atong kamot sa Dios. Amahan namong langit nun, mapasalamaton kami nga ikaw nagtudlo sa angay namong pagabuhaton praktikal nga mga pagpanudlo aron kami mo padayon sa pagtubo, pagsaka sa among angay nga pag-aabton susama sa imong kagustuhan o tumong. Salamat o Dios sa imong mga anak nga niya karon nga andam makakaton, makakaplag sa imong paggiya, paghatag ug pong aron maabot namo ang imong mga tumong. Salamat sa imong kamaayo, giuli namo, gibayaw ka namo ang tanang pagpahimaya sa imong kamaayo ug pagtudlo karon sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Again, pakpakan natong Ginoong Diyos. Salamat sa Ginoo. Praise God. Thank you.
ta sa kinabuhi kung unahon nato si Lord. Amen? We're believing nga kumugahin tag oras para sa Ginoo, siya ang bahala sa tanan. Amen? So this week, inviting everyone to join us with our fellowship. We have Cutting Edge, we have Real Men, Cruiser, and by the way, kabako, last Thursday pa ni siya, but ang Wow and Real Men would be fused every month at the end of Thursday. So God, karong bulana. So kung imong bana, di mo to nga Real Men, ya mo to nga kagwaw, this would be a great opportunity nga magdunga na mo. And ang imong asawa nga di mo to nga gwaw, ya ikaw ray nag Real Men, mao na sad ni nga magkuyog-kuyog mo. So wala girason. Amen? Amen. Mag-expect mi nga tanang minyo. Sunod simana, a week after this week, would be here aron magkahiusa ta sa pagdaig sa tong buhi nga Dios. O ato sa hinumduman mga igsoon nga hapit na atong Victorious Women Conference. This would be their 4th year and August 21. So ang ticket available pa na pa ko'y nabilin. Kindly reach me out if wala pa mo naka-receive. Early registration is 1,200 and on-site registration or after August 7 would be 1,500. So kung ganaan mo maka-less pag-yun, nang hatag na sila nito. Doula ko, kay naapa ko is 7 kabuok tickets. Amen? Excited pa ta mo tubo. Amen. We need to take part sa growth sa tong kinabuhi. Labi na sa tong panginabuyan mga igsoon. Atong itaas sa tong kamot. Ginoong Hesus, salamat Lord bisan sa kinabuhi ni Bishop Lord God nga imong gitagaan Ginoo ug pulong aron kami makakaon karon o Dios. I pray Father God nga imong people Lord God eager to learn in the name of Jesus. Father God, I rebuke the Lord God the spirit of mediocrity in the name of Jesus. Lord, I speak excellence to your people Lord God, and I pray Lord whatever we do Father God, it gives honor to your name in the name of Jesus. Father God, you bless our people, bless their businesses, Lord God, bless this household, Lord God, and you also bless our workers in the name of Jesus. Lord, we speak promotion this week, and above all, Father God, we speak a heart of obedience in the name of Jesus. Lord, you guide our walk with you every day, Father God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Don't forget that your success starts on Sunday. Every believer say, Disciple maker. we go and make disciples. God bless everyone. See you next week. Walay kakumpara, walay kakumpara. Sa imong gugma, akong bayawag ka. Walay kakumpara, walay kakumpara.